The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:16, for who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Philippians 2:5, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Isaiah 55:8 and 9, for my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and your thoughts, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga mangandam tas tong kaugalingon atong limpyuhan ang atong kalag karon pinaagi lamang sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique, ang atong hibalik sa atong pagkingabitay nga to sa Dios kun na kitay mga sala nga aniya sa atong kalag. Kini kung dili na to isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag. It becomes a barrier to our study of the Word of God. Therefore, let us use now the principle of 1 John 1:9. Nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is by using your free will, so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. There is only one Savior, only the Lord Jesus Christ. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makonsapa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Imo na kining giplanos kaniadtong wapang tanan. Salamat sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Nga imo pa kami gipabuhi ning among lawas kini timailhan. Ang imong plano sa among tagsa-tagsa kalag nagkapadayon pa sa paglihok. Uban ni kami ni adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pagtangtang sa mga babag nga niya sa among pangunauna aron kami makatutok lamang sa igatudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers ning atong ministry o
sa ato mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome na usab. Himamat kamo. Okay, sa di pa kita magapadayon sa atong pagtuon, we have to be reminded about the steps to make this Bible study or our coming Bible studies in the days ahead nga to make it worthwhile, mabungahon, mapuslanon. Okay? Because we are redeeming the time. We are not wasting our time. That is why there are steps like magbaton kita sa pagkamapaubsanon. Let us have that humility ngadto sa autoridad. Dili, not necessarily to the one teaching, but to the author of the Bible, the Lord. So, mao na una, ikaduha, nga magbaton kita bukas nga pangunahuna. An open mind, kay kung sirado ang tungunahuna, dili makalihok ang Espiritu Santo sa pagtudlo kanato sa kamatuoran. Ikatulo, nagkinahanglan kita mo tutok sa mensahe nga gidaan ining instrumento sa pagsabwag, pagsangyaw sa mga mensahe, sa kaluwasan, sa kamatuoran. So, concentrate on the message, not on the messenger. And then, unsa, ibilin ang tanan nimong mga hunahunang tawhanon. All the human viewpoints nga tawhanon, kalibutanon, mga dautan, leave them outside, including your problems, o unsa dihang mga makahasol sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, kung kita mo sunod ni ining mga lakang, God, the Holy Spirit, therefore, will take control sa atong pangunahuna. Okay? Di man God is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. And His word does not go back to Him void. So, mao kini, just to remind us, ni kanunay man niya itong pahinumdong kanimo every time we have our Bible study. 3 years ago naman nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. So, kayong tanan grasya. Di man ni paningkamutan. Ning lahutay, kinigumikan lang sa grasya. Ang lihok sa Diyos. Okay? Now, karon, kung andam na ka sa atong pagpadayon ini, niya paghihapon kita magadupot nining atong tun-anan, which is entitled The Protocol Plan of God. Okay? O nabaw na kaunsibot pasabot sa protocol, mga paagi, pamaagi, o kinihingpit nga pamaagi, and dili na kinimausab, kay it is God's protocol now. So the protocol plan of God, o kining maong protocol plan of God, di nimo kini katunan sa bisag unsang tinubdan, not from any other source except unsa from the Word of God, gikan sa pulong sa Dios. Kini atong itunan, gitawag nato og Biblia. Okay? Kay okay, daghang mga tao ini atong kalibutan nagdahom nga human kita mobiya nining kalibutan. Once we leave and check out from this life, they go out of existence. Mao grabe nga githuan sa mga katawhan. Okay? That's what they think, which is not in the Word of God. So, they believe in the lie, paminaw, ang nagadumala ni kalibutan na, ang numero 1 nag-unag yung kaaway sa Diyos nga si Satanas, kanhi Lucifer. Sayod na tanyan. This is just a review also. So, kining mga tauhan nga nagtuon ni nagdahom ni ini, they believe in this lie
which directly comes from the mouth of Satan. And that we just spend this present life to the fullest, because after we die, that's it. Ano ilang dahom. What a tragedy. Naku, yung trahedya. What a tragedy. And yet, labihang bagang katauhan, a lot of people nowadays adopt that false belief. Now, what's the reason why these people believe this lie? Unsa man ka ang hinungdan? Well, so, in the first place, they do not know who and what God is, right? O, mga sila kalibutan. Negatibo. Huwag gana. So, why don't they know who and what God is? Ganong, di man, man sila kaila. Kinsa o kunsa ang Diyos. They don't study God's Word. Ang uban kanila, mga magtutuo. They don't spare time sa pagtuon sa pulong sa Diyos. They don't even know that learning God is only studying the Bible. Mora manunta ka ng pagi. Why lain? Pagtuon ra gyud sa pulong sa Diyos. We need a textbook to learn God and His Word. Ang textbook na ito mga pulong sa Biblia. Na ang pulong sa Diyos. The textbook is what we call the Bible. Because God has no other way that He can be learned. Wala yung pagi na makatunan na itong maila na ito kinsa o kunsang Diyos. He can be known by revealing Himself pinagi sa Biblia. Now, in our day and age, God does not reveal Himself pinagi sa mga vision ba, mga tingog ba, or any other form of revelation as He did to the Old Testament. Niya itong daang pakigsaad. No other form of revelation as He did in the Old Testament prophets, because the New Testament, kining atong panahon karon, the canon of Scripture is already complete. Hingpit ng pagkasuwat. We do not need any other way to know and learn God apart from the study of the Word of God. Nahibaw na tanyana. Hibaw ka kung sa sayop sa tao, man's problem today, he's lazy. He does not have the desire and the love to study the Word of God. In other words, he's negative. They are recalcitrant, they are lethargic. Wag yun sila tinguha. Wag sila pagpanumbaling. Ni kanunay na kung balik-balik ni. Now, ang balaang kasulatan is our only source of information bahin sa Dios, bahin sa iyang plano sa atong kinabuhi. The only source. Maurag yun. Now, of course, atong itunan katong unom ka mga propositions as a review also. Na unsa man tong unom ka mga proposition pag tawag is Visayan in Visayan nga proposition iyang sugyot talang. So we begin to study God's 6 propositions. Number 1, God exists. Na ay Diyos. Ikaduha, God reveals Himself. Unsay sunod? God unsa is, or He makes sense. Undanon ang Diyos. Unsa pa? He has a plan. Na siya plano. Sunod, ug kanang planuha, ikaw mo itumong. You are the object of that plan. Ngayon sa ikaw no. Therefore, because ikaw may tumong sa mong plano, you are the object, then you owe God a hearing. Utangan ka na ikaw maminaw sa Diyos. Mao na, paminawi ang Diyos, buksi ang imong huna-huna imong salabutan. Okay, you see, there are 3 basic systems of human perception.
tulo. Kanag-una gyud sinugdanan kini nga mga pamaagi sa pagsabot sa tinawhanong pagsabot. Ang nag-una niini gitawag nato sa English of rationalism, pagpangatarungan sa Bisaya. Ikaduha, empiricism, empirical, ambot pasabot. Man understands or perceives through his five senses. Unsa man ning five senses? Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, sense of touch, and sense of what? Ang say sunod? Sense of smell. Okay, akong balikon. Sense of touch, sense of smell, sense of taste, sense of sight, sense of hearing. 5. So therefore, kining tulo, these are the basic systems of human perception. Now, so therefore, kung balikon katong ika-unom o ika-unom nga proposition, we owe God a hearing. We have nothing to give God except our hearing, atong pagpaminaw. Did you notice something here? We did not mention about religion. Wala. About a religious affiliation, about the pastor, what? Wala. What actually is religion? Religion is what? Ato na nanghihisgutan kagahapon. Well, of course, unas tanan, religion is not from God. Okay? It comes from man. Kining relihiyon. There is no truth in religion. It is man trying his best, pinagi sa paningkamot sa iyang unod, energy of his flesh, to reach God, mao na relihiyon. No. So therefore, religion is trying to work for God. Ako bitaw kang yatagan og kanang kalahian. Religion says, I will do this for God. Mao na relihiyon. Apan ang Christianity is the opposite. Lihok sa Diyos tanan. Buhat sa Diyos tanan. Alang sa tao. Ang tao, igura siya mo dawat or mo salikway. O kanay gitawag na to o grasya. Kaya Kristyanismo is grasya. You see? Satan is behind the religion. Although man, mao ay nagapalihok nini. Kapag ang nagpaluyo, mao si Satanas. Religion is the works of mankind, replacing the functions unsa of the grace of God. Any religion attempts to reach God. Sama na itong Torre sa Babel. Unsa? Attempt gina to reach God. Apol, itong panahon ni Moises. Wala naman makahuwat ng mga Hudiyo. Nga dito si Moises misaka sa Mount Sinai aron sa pagdawat sa Ten Commandments nga tablets apan wa sa kad huwat nagbagulbol sa lugaya man to si Moises manaog aron sa man to buhi pa baganto. You see? Kaya wa man sila kahuwat, nagtigom sila sa ilang mga unsa ng mga ariyos baron, mga sing-sing nga mga bulawan baron ug ilang gitunaw og gihimo nilang golden calf og ilang gisimba. Mao na to ilang Dios. You see? Nakita nimo ang lihok sa reliyon. O katong panahon ni Noe, ato maningisgutan kagahapon. 120 years nagsangyaw si Noe ngadto sa mga katawhan sa iyang panahon. Apan gibiyay siya, gibuli siya. Unsa? Wa sila mo to. Wa sila mo dawat sa mayang balita sa kaluwasan. So, unsa gibuhat sa Dios? Lumpan niya tibuok kalibutan. 8 ra ka tawo na bilin og nabuhi. Si Noe, ang iyang asawa, 3 ka mga anak laki o 2
tulo ka mga binay. Mora, tanan nga lumos. Kita nimo kanang lihok sa relihiyon. So, any religion attempts to reach God, which is impossible. Any religion is trying to establish a relationship with God, which is impossible. Religion is the very opposite of grace. Ang Kristyanismo, grasya. Okay? What again is the grace of God? Unsa man? Ang grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios, anything and everything ang mabuhat sa Dios for man's unsa or tanang lihok sa Dios alang sa tao, igor ang mudawat o musalikway ang tao mo kanang lihok sa grasya. Lihok mao kini ang lihok sa relihiyon. Lihok buhat panglimbasog tao alang sa Dios. Mao kana ang relihiyon. Apan ang Dios dili makadawat sa lihok buhat o paningkamot sa tao because man's righteousness is what? Filthy rags, trapo nga mahugaw alang sa Dios. Kung sa gisulti sa Isaiah 64:6 nagaingon, all of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. Na, dili ni plano sa Dios. Dili. That's outside. Ang plano sa Dios, usara. There is only one. Ang plano sa Dios, grasya, ayaw na nagkalimti. Religion, let us repeat its definition. Religion is man's attempt to reach God, man's attempt to establish relationship with God, aron kunuhay aprubahan, aron dawaton, uyunan sa Dios, because man has done some things for God. Wrong. Sayop. Sayop kayo. We can never do anything for God. Nakadungog ka. Wa tay mahimo. Who are we to accomplish, to do good things alang sa Dios? Kinsa man ta? Unsa may atong mahimo alang sa Dios? Mangita kita, nangita ta sa Dios? Nangita ba siya imong mabuhat para niya? That is the reason why aron dili ta maga hinunta sa binulanon, di ta magjama-jama og pamuhat og buluhaton aron kunuhay atong halad kuno ngadto sa Dios. We have to study the protocol, pamaagi, mando, pahimangno, pasidaan, plano, tuyo, kabubuton sa Dios ka atong makatunan only from the Bible. Only. Tungod kay ang Dios diha sa iyang pulong does not require of us anything except ang paggamit nato sa atong kabubuton. You see? Makita nimo ang issue is sa kabubuton ng atong free will. Gihatagan kita og hingpit nga kagawasan sa Dios. God has given us total freedom. Apan uban niya ng maong kagawasan is what? Responsibility. Now, because God created and made everything alang kanato. Okay? Mao nga ang gisgutan sa pulong sa Dios mao ang atong relasyon ngadto kaniya. Dili relihiyon. Ang relihiyon, pundok, grupo, apan ang Kristyanismo unsa? Organismo. You see? So ang minungdanon mao ang relasyon ta sa Dios, dili relihiyon. Religion is not relationship. It is an organization. But Christianity is our relationship to God through our Lord Jesus Christ. Now, sa laing bahin, mangutan ako kanimo.
Ito nakabay tuyo sa kinabuhi. Do you have a purpose in life? Kay di abitay usa ka mananambal. There was a doctor who said na noted banggiitan na banto kayo siyang mananambal na kaingon. Medical science is giving us longer life, but no reason to live. Now, of course, ang science, ang siyensya, cannot deal with the purpose to life. Meaningless, frustrated, unhappy people nagaingon that there is no real purpose to life. Now, you see, ang tao, nga mo, kanang may mugso ng kalibutan na sa iyang pagdako. A person goes to school, masto? Natural magina. Human siya mo eskwela, mo graduar, masto? Human siya mo graduar, makakita siya trabaho. Human siya makakita trabaho, unsa? Maminyo. Di ba mo ni ang sequence sa kinabuhi, cycle. So, human siya maminyo, mupalit siya ubay, sunod, na siya panimalay, o niya, human, mo retire, niya, unsa may sunod. Human niya mo retire, mamatay. Right? Di ba? Ang pangutan na kini mo kini. Unsa may hinungdan sa kinabuhi o katuyuan sa kinabuhi? Is this all there is to life? Maura ba yun eh? You see, ang Diyos mibuhat sa tao and He desires to have fellowship with Him. O ang tuyo sa Diyos, mugna gibuhat kita for fellowship with Him. So, nakitay unsa katakos sa pagkanang angkon o pakigambitay ngadto sa Dios na atay kabubuton, a will, ability, and freedom to choose. Now, in all of life, there is nothing more wonderful than to discover peace with God. Mao ni nga atong gisgutan. Peace with God. Kung buot ko kang makaangkon nining kalinaw diha gikan sa Dios, then there is that Bible way to heaven. O maangkon nimo kanang maong kalinaw, kaligon, kalinaw diha sa imong kalag. Kaya ang Dios, siya ang tagmugna og mga mananaong. He's the author of winners. And so if you want to have that peace of mind and have that relationship with God, mao ni ang paagi Bible way to heaven. Admit, number one, good, ang kuna nga ikaw sa kamakasasala. Roma 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Ikaduha, realize the penalty for sin. Romans 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. So, ang ikatulo, nga lakang, believe, tumuo ka, nga si Ginoong Kristo, namatay, gilubong, o nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. That if thou shalt confess with thy mouth ni si Ginoong Kristo, and shalt believe in thy heart that God hath raised him from the dead, ikaw maluwas. Romans 10:9. Ang ikaupat, tumuo ka, ibutang imong pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo lamang. Trust the Lord Jesus Christ alone as your Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So dinhi ato ni ipadayon ugma
kay daghan pa kitag paghisgutan bahin ini. Kung buot yung ka nga magmadinaugon sa imong Kristiyanong pagkinabuhi, kining atong ministry nga gimugna sa Dios pinagi sa Espiritu Santo, grasya kining atong mapahimuslan. It's a matter of choice. Nara kanimo mapahimos ka ba o di? Basta kini atong giangkon nga grasya nga sangkap sa Dios alang kanato, alang sa atong kabulahanan, o nga kita mahimong mananaog, o nga kita makadawat na ni anang capacity for life. We will continue discussing this. Do not forget, ayaw sipyat sa sumpay nining atong gisgutan. Kay taas pa kaayo ning atong pagisgutan. Ug ayaw kalimot. Ang kini atong Bible study through the YouTube, adlaw-adlaw kini. It is on a daily basis. On a daily basis, pating-ating itong mga bag-o. Ha? Yes. Wala ni hunong. Wala ni pag-undang. Maundang lang kini kung kuhaon ako sa Dios. Or the rapture, whichever comes first. Kasabot ka? So mo ni, nga hagit kini kanato. Pahimos lang nato kini. Yan, nagisangkap guni sa Dios. Kaniyan tungwapang tanan, yan na nagisangkap. Nara ka na itong mo pahimos, bataw di. Grasya, lihok, buhat sa Dios, alang ka na ito, igol at mo dawat o musalikway. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nining matamis ngay gayon sa pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat. Nining among pagpadayon sa lihok nga which is the process of spiritual momentum, pagtubo sa among kalag. Agi kining sunod sa imong mando. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ubani kami karon, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik dinhi ugma, aron kami makapadayon niining among pagtuon sa among pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.